project sa kanika programa isan pa sa DOST in partnership with selected academies, especially katong mga performing academies such as UPD Liman and MSU IIT. So, pinaagi sa MSU IIT, nianhid sila diri sa lungsod sa Bacolod aron pag-conduct o mapping para sa Mulayangan River Basin. So, ang PhilLiDAR 1 project is usa ka project aron pag-conduct o mga mapping o kaning gitawag na mga assessments, geological assessments o conduct sila mga surveys aron makita gyud kung unsay sitwasyon bisan pa sa itong mga river basins o bisan pa ang ato ang kayutaan in terms of slope, in terms of land cover, forest cover, in terms po kung sa erosion. So, doon mga activities po na nagsukod ni sa kalalumon sa mga suba aron makabuhat ta og mga scenario such as flood modeling. So, muna siya ang mga programa nga naglangkob sa PhilLiDAR 1. Para sa amua, ang PhilLiDAR 1 is usa ka group nga na-create ug naay mga trained personnel nga expert sa paghimo og flood hazard map, especially sa mga municipality nga affected sa flooding. For us, PhilLiDAR 1 program is a technology that can be used as the instrumental in identifying resources which the LGUs may take advantage of at the most basic level of governance involving disaster management. So it is also an expansion of disaster risk and exposure assessment for mitigation program that aims to produce 3D flood hazard maps for the river system. So aside from addressing disaster risk reduction and climate change adaptation. Sa pagkatinood, maulaw ko ani nga tubag tungod kay bisan sila nasayod sila na amo ra gyud nahatag nila in kind ra gyud. Amo nahatag sa ilang kung unsa ilang request, unsa ilang manpower nga support amo i-provide. Kung unsa kinahanglan nga mahatag namo sa ginagmay siguro nga logistics, paningkamutan namo nga among nahatag. Pero kani nga programa murag nahimo gyud siyang grant. Naghatag sa mua. Pero kami po sa munisipyo, andam ni nga mo abag kung unsa gyud po ang kinahanglan nila, alay mga higayon ani sila mo provide pud me og sakyanan usahay, provide pud me og mga manpower services. So may anak lang. Usa pud kana pag-provide namo kanang pag-invite sa mga kapitanes, pag-invite sa mga katawhan na kinahanglan nila i-interview. Ang natabang lang sa municipality or ang among nahatag nila nga assistance is ang pagpatawag sa mga barangay chairman para sa initial data gathering ug ang paghatag og staff para sa maka-guide sa team nga mag-conduct og flood height and extent survey. And the local disaster risk reduction management office of Kapatagan Lanao del Norte assisted the PhilLiDAR 1 personnel as the team conducted the fieldwork activity in our municipality. We provided the team escort for their safety, disseminated the information to Barangay Butadon, Santa Cruz, Lapinig, Concepcion as the team of the team's arrival, and we even offered them board and lodging. Tinuod, nakatabang ang PhilLiDAR 1 project sa mga munisipyo. Number 1 sa kung giingon ganina, katong pagbuhat o profile sa munisipyo pinaagi sa mga mapa. Ang PhilLiDAR 1 project is dako ang natabang sa amuang municipality since tungod sa PhilLiDAR 1 na may own flood hazard map. Well, we were able to acquire the base flow water level surface and cross-section data of the major rivers in our locality, Butadon, Balili, and Maranding rivers. So the data we acquired are very essential in the calculation of our water discharge of a particular river channel and eventually for the creation of our flood maps. So the data can tell our municipal disaster risk reduction management council which residential areas should be evacuated, or looking ahead which areas will not be good for investment because they are flood prone.
pinakauna gyud nga benepisyo nga amo nakuha kining amo ang partnership bisan pa sa MSU-IIT. Ang among pag hinigalaay kanang makakita kang mga higala na parehas nimo og tumong, parehas ninyong pananaw para gayud sa development ng kanila hashtag para sa bayan. Ikaduha, kining pagbuhat og profile ng sa munisipyo pinaagi sa mga mapa o pag-advocate kung asa itong mga areas nga dapat i-serve as open space, i-serve as no-build zones. Tapos itong mga areas nga dapat tuduhan pa ang prevention and mitigation programs, labi na sa Mulayangan River Basin, sa mga watershed protection programs, o hangtod pa bisan sa mga coastal areas. So, usan ni siya ka proyekto kinatibukan na naghatag yun o pagtabang aron ma-direct ang mga strategic programs para sa munisipyo. Aside sa naanami own flood hazard map, ang benefits nga among nakuha is gitudloan pud Manila unsaon paggamit ang QGIS, and another thing is naanami flood hazard map nga magamit sa amo ang disaster preparedness program. We also used it for resource and inventory assessment, infrastructure planning, monitoring, and governance. So we use LiDAR to help the work of environment agency in many ways, including creating flood models, assessing coastal change, and analyzing how land is used. And because we were informed early about the route and the possible extent of flooding through the light detection and ranging mapping technology, we were able to warn our citizens to evacuate on time. So this also integrated our local flood early warning system. Kanila kung hagit sa bang munisipyo nga ato din siyang suportahan na programa o kinahanglan atong ihatag atong 100% na full support aron gyud na hapsay pod ang pag-implement nila sa programa. Ato sila tagaan o kaning suporta pagkay kabayayo o inyo gyud makita nga dako kay og tabang. Lastly, para sa other municipality no, ang amo alang message is atong gamiton ang flood hazard map kag gi-provide sa team para sa future purposes o ma-mitigate nato ang impact sa flooding sa ato ang municipality. With this, the local government units should maximize the use of hazards and resource maps in their disaster risk reduction and management plans. So it's a cutting-edge technology which provides more detailed, up-to-date, and high-resolution flood hazard maps. So it is not just about maps but the information to ensure the country's survival and future in the era of extreme and rapidly changing climate.